Dugaya ba ni tawanan niyo? Yung sana mga rasa ay gabiin naman mo pa pabaabot. Dong. Kuha na mong yubra dong ha? Kaya nagluto pa sa mami dong. Oh, dugay kayo mo kabahan. Bantay ni tawanan ni dugay ni ron. Ako na po ning away ron. Tingnan ako sa dili mo pagkabiin kay delikado kayo. Ipaita ni. Love! Oh! Love! Unsa man ka? Unsa man mong nong? Kari ko bi! Di ba kagikan? Dito ko sa kumpare, Kim. Kuha, maroon ka ng final naman sa kanang basket ba? Sa Lakers ng Miami. Miami. Ikaw Kari ko bi! Gutom ko! Kisa man Gusto mo ka doon? Gusto Mayam ka. Kisa man Kasi susugat ako ka! Ha? Abagyan ka de. Gamot ka! Ah, sige! na siya, yan po na. Kari ko bi! Gutom kayo! Sus! Nga, mauli ba lagi ni Oy? Mong ubra lagi, mauli na kaon lagi Oy. Mauli na ko problema ni mo. Sapot kaon na. Sapot ko rin. Nung isapot man ka. Ano sa ganang ngit-ngit man ba rin? Wata ka ba kurente? Ha? Wata ka ba kurente? Ginalang ni mo kwarta. Asa niligikan? Kwarta! Mangita ka kwarta na ako! Ang halin sa ditis kay bandang bay kisig, gidalan mo inong bayad pus kurente tubig. Sus! Wala may kwarta! Ano nga mga kwarta? Ipusta na pa sa Miami! Napildi ko! Kisa man si Miami. Basket ba? NBA ba? Usap ano ko kisang sa Miami? Uy, giapil lang ang inong bayad sa kurente Uy. Inong bayad na to sa kuwan, mga bel, o palit magsudan. Gapin ako! Ginuo ko. Pildi ko 10 mil dito! Dito tamang wala dito ino ba yan? Ginuo ko rin dyan. Apil matarin pa sa sugal itaw. Usa may isun ang pagkaon Hindi na? na sa ipamili. Ikaw, hulungan na na yung pagkasugarol, ha? Kinatin gastuhan. O, usaot ka doon. Natuwa mo kung magkadaog ang Miami niya na pildi man di ay. Main kayo maduwa ang Lakers. Sa mo doon eh. Ang kwarta na to, ang halin sa ditis, may bari yung kanino boys, kurente, ay apil na sugal. Pero sugal-sugal ng tao ka, oy. But natuwa mo kung magkadaog ang Miami. Good. Walang tao diyan. Dili ko kang sardinas. Utangi ko dito sa tindahan di. Dong. Dong utangi ko gusto na dito. Dong hindi mo kaos dati sardinas. Dong. Di panganak. Lagi utangi ko. Utang na ba? Utang ato ko sa tindahan. Utang na kay. Dili mo kaos sardinas si daddy kay. Gwapo ko na. Gwapo ko na tuon ko. Di ko kaos sardinas. Awa rin mo kalaki, ha? Pwerte na naman pagkataas sa listahan. Sige na, pangutang, maulaw na tanan to, ha? Idungag na sa listahan. Idungag pinaro na. Idungag mo sa Imong listahan. anak suguha, kay di yun ko mauwang ko, ano Dong, ni? niyo ko utang ito na. Maulaw ko rin tabi to, ha? Taas ka itong utang. Oh, dala ko papel dong. Dala ito lang. Oh, dala papel. Oh, tingnan dito si Juan. Tita Bet nga. Oh, tiya, Manang Victoria. Oh, Manang Victoria nga. Oh. Muutang ko rin si Daddy. Utang na ko rin. dali. Idugang lang sa listahan. Ito dong, kailangan matakutang na. Aris sa ubos, iduga ka na dito. Kusunan o sa sardinas, magana o sa isunan na to. Basta ka, hindi ko mukhaon ng sardinas, kaya natuon ko pagkatao. Ikaw naman tataasa sa utang. Pati natanda ko ang utang. Ano dyan? Apil to di ba ang inugbayad? Diskurente. Ang ngit-ngit kita dire. Kuha ko ni Miami, ko na mapildi, mapudgol, katuo ko, magkadaog sila niya, yukulataw sa Lakers. Ato sa Sugal-sugal. wala lang, nagyol dong. Tanan ito, ano? Kaon sa daddy mo, gulong kayo. Tingnan dito nga. Ayo, tita, musugo ko ni Daddy Mami. Muutang ko no. Dugang lang sa listahan. Sige. Ayun, ang awarin mo kalaki ni mo. Ang bata yung sugo utang dito. May utang mo nito, niti. Ah, potang mo na eh. Potang mo na, magbayan mo ta. Sige, listahan. Di mo kung kaon sardinas, good mo na, mangutang mo. Ikaw ba? Sa daso ba? Unuhunugan na na imong sige sugal-sugal ha? Tinaatas mandibig, pigado kayo. Imong huna-huna, utang, utang. Sugal-sugal. Ang sakit si Daddy ay. Latang kayo. Di magod pusta-pusta yung yummy-yummy god. Dagnay na ng likas sinoon. Ang sakit si Daddy ay. Bala utang na. Sigawang bagayog kayong dako. Ayo! Oh, ang saman! Utang na po si Daddy! Utang na po mo? Isumpay na sa lista! Pwerte ba nagtaasap? Di ba naghanan eh? Sige mo magpangutang tapos sabi niyo ni bayaran! Unya na ko na kung madawag siya sa yami-yami! Ang sabi na ko ninyo? Konbi! O nara, bayaran di mo ni Dayon ha? Kung madawag ka mayami? Ako lang ingnan si Daddy tita! Ako man na ulaw ani tita ay! O sige, nara o! Sige